ganiya mo tagan ang daotang binuhatan kini iyang pabiya ang dalan niya ay hanggang kay madawat na ayang sugo niya aron tanan langinan ka Saligilang ang kay siya magmanukani mo subayan ang dalan niya kay hanggang kay madawata Saligilang ang kay siya magmanukani mo subayan ang dalan niya kay hanggang kay Maayong gabi ipod sa atuang mga dinha sa sitio Tubod. Papa Idi, Mama Lia og Alquizar family. Maayong gabi Quijano family, onya Bacos family ug sa tanang kaliwat ni Tonyo Purita Alquizar. Maayong gabi kaninyong tanan. Unya maayong gabi ipod sa atuang mga suki nga tigpaminaw dinha sa barangay Kalidngan, dinha sa barangay Buena Vista. Okay, mga kasmile, maayong gabi diha. O dinhipod sa barangay Guadalupe. Okay, onya maayong gabi dito sa Napo, dinhi sa Ocanya, Bulinawan, barangay Tuyom, barangay Perilos, Kanasuhan, Liboron, onya dinhi sa barangay Poblasyon 1, 2 ug 3. Maayong gabi Dakbayan sa Karkar. O maayong gabi ipod sa atuang mga kasilingan ng lungsod dinhi sa Kabukiran sa San Fernando o sa Kabukiran dinhi sa Aluginsan o dinhi sa Barili, Sibunga. Maayong gabi kaninyong tanan o sa mga naabtan sa pagsibya sa kahanginan. Asa man ni kutob ang atong pagsibya sa kahanginan. Maayong gabi kaninyong tanan. Unya maayong gabi ipod sa atuang mga naglantaw karon o nagpaabot sa atuang Facebook live sa live streaming ang naka-open lang karon ang Blessed Bible Baptist Church Valencia page. Okay, FB page. Maayong gabi sa naglantaw karon o nag-view karon nagsunod sa atuang live streaming. Unya maayong gabi ipod dinhi kang Brother Jeffrey Paburada nga nag-view karon sa tuang FB Live. Unya maayong gabi sa nagdumala o manager o tag-iya sa maong station sa 95.9 Smile Radio Karkar, Daddy Bones, Bunny Yamid o ni Ma'am Marlene ni DJ Tita Mama. Maayong gabi kaninyo sa inyong pamilya. Unya maayong gabi ipod sa tuang ako ang mga kaubanan sa pagtuo, igsuon sa pagtuo sa Bible Baptist Church family and Blessed Bible Baptist Church family. Maayong gabi kaninyong tanan sa mga igsuon nato dinha sa Bagakay Valencia. Sila diha ni Kuya Jose, Ate Elsa. Maayong gabi ninyo. Ni July, ni Annette, ni Oliver, ni John Eric, ni Angel, ni Chloe. Maayong gabi ninyo diha ni Rose May og ni Dayan, ni Denver, Erica og ni Gabo og sa ako apong anak nga nahabilin sa tubod sa among church Arlet og ni Armil og sa ako ang Papa Albi. Maayong gabi maayong gabi ipods kung mga igsuon diha sa Labangon, Cebu City, Goldie Valyasco, uban siyang bana o siyang anak, o sa ako ang maguwang sa Tupi, South Cotabato, Irene Alquizar, diha nila ni Noynoy,
Hans Rohan. Ug maayong gabi ipod sa ako ang mga pamilya diha sa Kansaluay, Oslob. Pastor Nicolas Cuevas, Mama Miguela, diha ni Ma'am Riza Habilio ug ni Peter J. Habilio. Maayong gabi. Okay, so tonight, before ta maminaw sa mensahe, Sir J. Habilio, maayong sa Ginoo. Okay, maminaw ta sa usa ka alawiton before the message tonight. Sa presensya mo, balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Gimingaw ako sa presensya mo, balik kapag tandog ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Sa presensya, balik kapag tandog ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Gikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Gikinahanglan ka, O Jesus. Gikinahanglan ka, O Jesus. Gikinahanglan ka.
Amen. Maayong gabi pag-usab kanatong tanan, labi na sa mga bag-ong tune in din sa atuang live streaming sa 95.9 Smile Radio Karkar. Maayong gabi Dita Mama, Daddy Wen, Pastor Felix Alcontin, Sister Luisa, Brando, Minaw Kospulong sa Ginoo. Amen. From Nanay Tikya Salud diha sa Magsico, San Fernando. Ang pamilya diha sa Kansaluay, Uslob, namati sila karon dinhi sa atuang FB live sa Blessed Bible Baptist Church Valencia o sa mga nag-atang karon sa ilang mga radyo. Salamat kaayo sa inyuhang hatag og higayon nga makapaminaw sa pulong sa kamatuoran sumala sa balaang kasulatan. Okay, nining kagabion, let me share to you the Word of God dinha sa Romans chapter 1. Roma kapita. Among langit nung amahan, hilabihan ko Ginoo, nga ikaw gayod naghatag Lord o kahigayunan sa matag usa nga niya karon kasing Ginoo nga makasabot gyud sila sa oy mo patigbabaw. Apan o Diyos, ang Espiritu sa pagkamatinuhoon, Lord God, mapainubsanon, maoy, ipatigbabaw nila silang kinabuhi, nga imong pulong ilahang dawaton sa yanong nga pamaagi. Tagay kami kadaugan, unsa man yun ni. Okay, so ang kaluwasan, iya sa Ginoo, dili kitay nagtrabaho, ang Diyos maoy nagtrabaho. O nagingon si Pablo, dili nako ikaulaw ang maayong balita ni Kristo. Kay mao kini ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan. Ang maayong balita ni Kristo maoy gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, una sa mga Hudiyo o ngadto usab sa mga Grego. Mga kasmail ni ining kagabion, atong makita sa atuang panahon karon nga ang mga tao naghimog laing-laing pamaagi para makaangkon og kaluwasan. Ang kaluwasan mao kini ang paghatag og kasiguraduhan nga ikaw samtang buhi pa nakapanigurado ka nga inig kamatay nimo adto ka pauli sa langit. Mao kana ang kaluwasan. Nakapanigurado ka samtang buhi pa ka nga human sa imong kamatayon dili ka moadtog impierno apan langit ang imuhang padulngan. Unya walay laing pamaagi. Okay? Kay subo nga isulti ang mga tao naghimog laing-laing pamaagi para maluwas, para makaangkon og kaluwasan. Ato ang tagaan og katinawan, ang mga sayop nga pamaagi sa kaluwasan. Una, dili pinaagi sa bahandi. Sayop nga pamaagi nga mosalig ka sa imong bahandi para ka maluwas. Atong ablihan ang Bible nag-ingon sa Lucas 12. Lucas 12 versikulo 13. Of the company said unto him, Master, speak to my brother that he divide the inheritance with me. Ingon rin magtutudlo, storyai ang akong igsuon, nga magtunga inheritance, uban kaniya, taliwala kaniya, o kanako. Verse 14, and he saith unto him, Man, who made me a judge or a divider over you? Verse number 15, angkon. Gani, sa maong number 21, na ay usa kadato diri nga grabe kadato, unya ambundansya kaayo ang iyahang kinabuhi. Og nag-ingon diri, the ground of a certain rich man brought forth plentifully, and he thought within himself, saying, What shall I do sa may akong pagabuhaton, because I have no room where to bestow my fruits? Wa na ko'y lugar asa na ko ibutang kining ako ang mga prutas, mga ani. 19, and I will say to my soul, ako mag-ingon sa ako ang kalag, soul, kalag ko,
Thou hast much goods laid up for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. Daghan na kaayo ko og bahandi. Oh, paglingaw-lingaw, kaon, inom, hudya ka. Okay, daghan kay kag bahandi nga magamit nimo sa daghang mga katuigan. Ingon sa bersikulo 20, but God said unto him, apan ang Dios nagaingon ngadto kaniya, thou fool, buang-buang ka, this night thy soul shall be required of thee. Then whose shall those things be which thou hast provided? Buang-buang ka, ang imong kalag ako ng pagakwaon ni ining takna sa kagabion. Asa naman na padulong ang imuhang mga bahandi? 21, so is he that layeth up treasure for himself and is not rich toward God. Kinsa katong nagtigom og bahandi alang sa iyang kaugalingon, dili dato atubangan sa Ginoo, dili abundansya atubangan sa tao. Dili gyud pinaagi sa bahandi nga imong bayran para ka maluwas. No, di na pwede. Kay nganuman si Kristo na ang nibayad sa ato ang kaluwasan. Mo na ingon si Kristo, maunsa man ang maangkon nimo tanang butang sa kalibutan, kay dili gyud pinaagi sa kwarta sa mga butang nga imuhang na-accomplish o imuhang naangkon aning kalibutan na bisan pag ang tibuok kalibutan. Ang imong maangkon bayrag special, di nimo pwedeng bayrag ordinaryo nga bayad para ang kalag makaadto sa langit. No? Ang gibayad para ang atong kalag makaadto sa langit, makaangkon tag kaluwasan, special nga bayad kay si Kristo maoy nagbayad. Giula, no? Ang bililhong dugo ni Kristo ug ang iyang lawas mo'y iyang gibayad didto sa cross. Bayad sa ato ang mga sala, dili ang imuhang kwarta nga mubayad kag special, mubayad sa bahandi. Dili pinaagi sa imong kwarta, dili pinaagi sa mga butang nga imuhang naangkon. Nakuha na to mga kasmile? Okay, number 2, dili pinaagi sa relihiyon. Dili pinaagi sa imong relihiyon o sa daghang mga relihiyon. Kay purti ng daghanang relihiyon karon, unya ang tanang relihiyon, wa gyud relihiyon nga moingon, ari mo namo kay kami ang bakakon, kami ang bakak. Tanang relihiyon moingon, ari mo namo kay kami tinuod. Mga kasmile, dili pinaagig relihiyon ang kaluwasan sa kalag sa tao. Kay unsa man dining relihiyon, ang relihiyon, no, bot pasabot ni ini to bind again or to connect again. O bimugna ni sa tao aron ikaw makonektado pagbalik ngadto sa Dios. Arita sa pamaagi sa Ginoo unsaon nga ikaw ug ako makonektado ngadto sa Dios. Kay kinahanglan man nga pamaagi man sa Dios, kay ingon man ang bubuton sa dugo ni kabubuton sa tao apan sa Dios. Mga kasmile, ang kaluwasan nga ikaw makapaniguradog langit, makabaton kag relasyon sa Ginoo, mapasaylo ang imuhang sala, makabaton kag pagkamatarong, di ka malaglag sa impierno, sa relihiyon nga mauni imong pagabuhaton, mauni ang imong sundon para ikaw maluwas. No, ang pamaagi sa Ginoo. Unsa may pamaagi sa Dios? Walay lain, Jesus Christ. Muna ingon si Kristo, I am the way, ako ang dalan, ako ang pamaagi. I am the way, the truth, and the life. Walay makaadtos kung amahan, no man cometh unto my Father but by me. Walay makaadtos kung amahan, gawas pinaton. Unya, di ka kasiguradong maluwas. Di ba? Nagsige lang pamasin. Buhata ni, basi na lang, malangit ka. Nya, walay kasiguraduhan nga malangit. Di ba? So, anhita sa pamaagi sa Diyos. Kinsa ang pamaagi sa Ginoo? Jesus Christ. Walay laing ngalan gihatag ilalom sa langit nga pinaagi kaniya kita maluwas. And that is the Lord Jesus Christ. Siya lang ang pamaagi. Dili bahandi, dili relihiyon. Oh, we are from Baptist, but ingnon ti ka, ang Baptist dili makaluwas nimo. Ni ang imong relihiyon dili makaluwas nimo. So tagaan na to og katin-aw. Dunggaba, wala na to po sila, pero sa ato ang huna-huna, gipatay na nato.
Sa atong huna-huna ato nang gitunglo. Mamatay pa lang kang ka, ba? Mapandol pa lang ka, maligsan pa lang ka, kanon pa lang ka sa dako nga sharkan. Sayo kay mo painit og mga pinistihan, linitsihan. Sayong kabuntagon ang baba nagratatat na murag kanyon. Unya murag Armalite. Nagratatat na murag Armalite. Okay? Unya ang atoang mga pagbati usahay mga dautan kitag mga pagbati. Ang atoang mga pagbati usahay mga walay kapuslanan ang atoang gibati. Unya ang atoang mga binuhatan makasasala tang tanan. Unya bisan unsaon nato paghimo og maayong buhat ang Bible nag-ingon. Namoy Bible diha. Basaha ang Bible Isaiah 64:6 nga ang atoang pagkamatarong ang atoang mga maayong binuhatan sama ra gyud og hugaw nga trapo. Sama ra gyud og hugaw nga pahiran. Ikaw gani dili gani ka mo gamit og bulingon nga tualya human nimog ligo mangita gyud kag limpyo. Di ba? Og samot naligo ka unya tagaan ka og hugaw nga trapo. Di gyud ka mo trapo siguro. Human kang naligo, humot kay ka unya hatagan kag hugaw nga pahiran, di ba? Mumaw na mga kasmile, bisag unsaon nato og apaning kamot maayong buhat, ang atong maayong buhat atubangan sa Dios dili pasado kay ang Bible nag-ingon sama ra kini og hugas. Sama ra filthy rags. Mga kasmile, dili pinaagi sa atoang maayong binuhatan. Kay yung uban ra ba moingon, mosimba ko, nyawat na lang nga mapasaylo akong mga sala, makuha ang ako ang mga sala, dili pagsimba nga sala. Muna ingon ang Bible, kung atong isugid ang ato ang mga sala, ang Dios matinumanon og matinud-anon nga mopasaylo sa ato ang mga sala og mohinlo sa ato ang pagkadautan pagkadili matarong. So ang Dios ra gyud mga kasmile, Dios lamang ang makahatag nimo og kaluwasan kapasayloan sa sala. Dili pinaagi sa gitawag nga kanang imuhang kaugalingong to everyone that believeth. Si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. Kung ikaw nagatuo, ang pagkamatarong ni Kristo ipasa sa imuha. Ingon ang Bible, Romans chapter 4, wala magbuhat. Apan nituo kaniya nga nagmatarong sa dili Dios nun. Ang imong pagtuo is counted alang sa pagkamatarong. Tiaw mo na. Amen. Pagkanindot sa pamaagi sa Ginoo nga kita dili matarong apan sa dihang si Kristo namatay gilubong nagbayad sa tong mga sala. Mituo ta. Ang Bible nag-ingon, ang atong pagtuo is counted for righteousness. Human ikaw gipakamatarong sa Dios, human ikaw gipasaylo sa Dios, human ikaw giluwas sa Dios, gihimo kang anak tungod sa imong pagtuo ni Kristo, diha na, magsunod sa kamanduan sa Ginoo. Mauna nga, doon na kay panahon sa pagbasag Biblia, doon na kay panahon sa pagampo, pagtawag sa Ginoo, doon na kay panahon sa pagsimba, doon na kay panahon sa pag-alagad sa Dios. Sa Ginoo, nahigugma siya sa Ginoo, unya walay panahon sa pagbasag Bible. Walay panahon sa pagampo, walay panahon sa pagsimba, walay panahon sa pag-alagad sa Ginoo, walay panahon sa pagbuhat, pagsunod sa kabubuton sa Dios. Nakuha na to mga kasmile, kay tanan nga naa sa Biblia, nga naay pagtuo tinud-anay ni Kristo, miyukbo gyud sila, miluhod gyud sila sa Dios. Gani sa buhat makita nimo kada adlaw gani sila naa sa templo, nagadayeg sa Ginoo, nagampo, nagfellowship, nagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nimo ang Dios pero wala tay panahon unya moingon kag naa kay pagtuo tinud-anay sa Dios, moingon kag naa kay tinud-anay nga paghigugma sa Ginoo. Susiha gyud, klaruha gyud ang imuhang kasing-kasing kung tinuod ba gyud na ang imong pagtuo. Tinuod ba sa relihiyon. Dili pinaagi
sa imong kaugalingong pagkamatarong o maayong binuhatan, kundili sa maayong buhat ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Gihatag niya ang iyahang kinabuhi, giula niya ang iyang dugo bayad sa atuang bisan unsa pa isulti sa tao, dili ni angay ikaulaw kay panigurado ni. Panigurado ni sa kalag nga moadtog langit. Unya human ka naluwas, panigurado ni nga nakaalagad ka sa Ginoo. Isip lang hinaot ko ang mensahe ning kagabhion, naghatag na tug kadasig nga ikaw mudawat mosalig ni Kristo aron ka maluwas. Unya human nga ikaw luwas, naay kadasig nga mualagad ka sa Ginoo. Musimba sa Ginoo, magbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Ginoong Dios, ako ni admitar nga ako usa ka dakong makasasala. Pasaylua gayud ako, o Ginoo, sa tanan nakong mga sala. Salamat kaayo nga ikaw naghimog pamaagi para ako dinhis kalibutan para maoy mubayad sa ako ang mga sala. Ginoong Hesus, ikaw akong saligan nga maoy namatay bayad sa akong mga sala, gilubong og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ingon nga akong Ginoo og personal nga manluluwas sa akong kinabuhi, nagdawat kanimo tinutuo Lord mulig-on ang ilahang relasyon nga kanimo muhamtong. And Father in heaven, ako sa ilahang pagsunod sa imuhang kabuton ni Yamid, sa ilahang pagpagamit Ginoo, ikaw magapanalangin silang pamilya sa katingalahang pamaagi. Unya Ginoo, ang imong kabubuton may matuman sa ilahang kinabuhi. Lord, among gitugyan kanimo Lord ang tanan, gisalig ang tanan sa ngalan ni Jesus Christ among Ginoo ug among manluluwas. Amen and amen. Okay, so salamat sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Ikaw ang kusog ka na ko, kalipay og dalampanan, moabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw ang Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog ka na ko, kalipay og dalampanan, moabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma.
sa tiilan mo, musimba kanimo, O Diyos. Unsa man kaliyo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw ang Diyos, ug kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw ang Diyos, ug kalipay ko. Amen. Okay, so ato ang pasalamatan ang ato ang mga nag-view karon sa ato ang FB page unya dinhi sa ato ang Blessed Bible Baptist Church Valencia. No, Mama Miguela Cuevas, unya si Brother Chris Rondain. Okay, unya sa ato ang mga kaigsuunan naglantaw to diri ganina si Pastor Jovan Tonyakaw. Maayong gabi ida, Pastor. Okay, sa iyong gabi ipod, no, once again sa ako ang pamilya da sa Kansaluay Uslob, daghan silang naminaw karon sa ato ang FB Live, naglantaw sa atong FB Live. Unya ni Brother Henry Lapas Jr. Okay, ang nagdala di ani nga account ang ihang mama. Okay, ngon siya, maayong gabi Pastor ug salamat sa Ginoo nga lain na sad nga gabi nga gapalanog na sad ka sa pulong sa Ginoo. Oh, please always shout out sa Treasure Bible Baptist Church members. Treasure Bible Baptist Church, shout out from Henry Lapas Jr. sa iyang mama. Okay? O niya, labi na. Ingon siya, labi na nila ni Sister Marjorie, o si Tia Marjorie, and Brad Linus Alcudja. Si Tio Linus, mayong gabi inyo diha. Shout out from sa mama ni Henry Lapas Jr. O niya, ingon siya diri nga padulong na jud mo retire ang akong cellphone. O kung doon na may malipay nako maujud ang yawa kay kining kalag nga adik sa pulong sa Ginoo. Muundang lang ni kung malubat ang cellphone. Di mo na bisan asa basta naay pagwali sa pulong sa Ginoo. Astang cellphone gamiton sa pagpaminaw. Amen. Unya wa malipay ang yawa kay nalubat mo retire iyang cellphone. O grasya ra jud na sa Ginoo nga iyang gihatag nga always dasig taliwala sa mga pagsulay. Okay, God bless and always to God be the glory. Salamat kaayo Ma'am Lapas, no, sa imuhang pagsunod sa atuang programa. Okay, unya daghan patang lantaw karon sa atuang FB Live. Napo diya si Juliesa Navarro Labador, no? Ma'am Juliesa Navarro Labador, maayong gabi diha. Salamat sa paglantaw sa atuang FB Live o sa inyuhang mga anak. Kumbati lang, no? Kumbati lang by the grace of God. Anhita sa 95.9 Smile Radio Karkar. Ingon din si Miriam, Ma'am Miriam Alcuzar, ako ang kaliwat. No, si Ma'am Miriam, maayong gabi Pastor Joshua. Minaw ra ko sa radyo kay wala kulod and God bless. Amen. Okay, so naminaw siya sa radyo. Karon unya nag-comment sa atuang FB Live. Mao ni, no, kadasig ang atuang suki nga tigpaminaw si Ma'am Miriam Alcuzar og sa ilang pamilya diha karon. Maayong gabi naay radyo unya naka-comment sa FB Live. Siguro FB Live rani iyang gigamit pag-comment. Okay, so salamat kaayo, no, ato ang paryente Ma'am Miriam Alcuzar unya si Nanay Tikya Salod. Ingon si Nanay Tikya, amen Pastor. Amen. Basta naay tinud-anay nga pagtuos Ginoo og naay tinud-anay nga gugma sa Dios, ganahan gyud ni maminaw sa pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang John 8:47, he that is of God heareth God's word. Ang iya sa Ginoo mamati yun sa pulong sa Ginoo. O ang dili iya sa Ginoo dili ganahan maminaw sa pulong sa Dios. Dili ako'y nagsulti ni ana, si Jesus Christ. John
8:47. Okay? John 8:47. Mo nay timailhan sa mga tao nga nakaila og mituo gayud sa Dios. Okay? Okay, salamat kaayo sa ato ang mga suki pod nga tigpaminaw sa atong mga radyo o sa nagdumala sa ato ang tag-iya sa atong station sa 95.9 Smile Radio. Daddy Bones, Buni Yamid, salamat kaayo sa imuhang kinabuhi. Salamat sa imuhang kasing-kasing nga gipagamit ang imuhang station abli kanunay sa pagpasibya sa pulong sa kamatuoran sa kahanginan aron ang tao nga makadungog niini makabaton og pagtuo, makabaton og kaluwasan, kagawasan, kalambuan sa ilang kinabuhi labi na sa espiritual nga aspeto sa tao. Okay, so salamat kaayo. Together with me is my wife, Janice Cuevas Alquizar. Ako ang gwapang asawa o gwapa na ko nga asawa. Okay, salamat kaayo na uban nako karon o nya kung ganahan ka nga kanang magpatambag sa pulong sa Ginoo, libre ra gyud mi. We are welcome nga inyo haming imbitaron sa inyong balay, no? Magtambag sa inyo sa pulong sa Ginoo, magtuon sa pulong sa Ginoo, libre ra gyud kaayo, no? Makontak ra nimo ang amuang page o nya ang ako ang Facebook account, Joshua L. Alquizar or Janice Cuevas Alquizar. O niya amo ang akong cellphone number. O ganahan kang mo contact, no? 0916-297, okay? 297-6071. O libre ra. Spiritual advices, spiritual nga aspitos kinabuhi. O magpatambag kag bahing kwarta, dili gyud ko makahatag nimo ana, no? Okay? Ato ani spiritual nga aspeto sa kinabuhi sa tao. Libre ra gyud, pulong sa Ginoo. Okay? So salamat kaayo kanatong tanan, salamat kaayo. Maayong gabi o nya maayong pagkatulog. O nya kung napamay programa nga magsunod niini, no? Kung nagmata pa ka, sundan ninyo ang programa. Ang labi na sa gapnod sa kinabuhi ni Daddy Bones. Okay, so salamat. No, ayaw kalimti. Numero 26. Daddy Bones, Buni Yamid. Salamat. God bless. Ang cross sa Kalbaryo, ang andumanan sa dako, ngagugma mo, ipasan mong tanan, akong salag kapakyasan. Nagmadaog ako nga mabuhi ang kasing-kasing ko. Ang cross sa Kalbaryo, ang handumanan sa dako, ngagugma mo, ipasan mong tanan, akong salag kapakyasan. Nagmadaugon ka, kay gibayaran mo ako, kawas nun na, kamatayon way gahom, ang ngayan kang simbahon. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Tinguha ko na masuod kanimo, puy iyang kasing-kasing ko.
sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan